Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suku, The Promise. Unsa? Sigurado ka nga hapon ang kasulti ni Carlin sa Klaro Sa kayo, cellphone? hapon to hapon. Klaro kayo, anak ko sigod. Sayonara. Oh, naku, idungga to sayonara. Inding, mount ending siyang lang istorya, be. Klaro to hapon to. Ah, nagkaperulan to. Oh. Unsa man? Dili ka nga si Carlin ang espiya ni Sir Ichiro. Unsa? Pasin si Carlin ang gisula ni Sir Ichiro nga ipapangita si Sinoy Fernan. Kung siya man, naibaw na gyud ang amahan ni Natsumi. Masilingan nila si Tio Fernan. Patay! Kinahanglan magkasulti kami si Natsumi. Oops! Ako na yung gisulti niya. Pasi makita ka sapon. Erning, kinahanglan madipinsahan ako si Tio Fernan. Butas siya. Wa si daganan kung dunay daw tang buhaton ang amahan ni Natsumi niya. Wait! Wala ka rin. Ay, pagdoon sa asami, bay. Kaya pasig, magdudan ginoon ni mo Sir Chiro. Bisag naglagot kayo, bay. Nagilugan ko mo ni Ma'am Natsumi. Pero, may batay ka po kayo, bay. Bay! Bay, Rolando! Bay! Dili na sad na ako makontak si Mama. Ay, kinahanglan nga mahuman na ning akong problema. Oh, kinsa man ning nanawag? Oh, si Rolando. Hello? Ma'am, magkita ta. Magkita? Asa mata magkita? Sa pikas tumoy sa baybayon. Mahilit ka pang dito. Ang utlanan sa sikit sa among beach. May kahoy nga magtalisay. Ato kung magpaabot nimo. Bye. Unsa man kay tuyo ni Rolando? Nganong dili man niya masulti sa cellphone? Dumdumon ako ang iyang giingon nga magtalisay. Oh, hilit na tuod ning dapita. Karon pa ko makataak din eh. Pero, nindot din kay dili makita sa ibabaw. Makita lang ka sa mga naa sa laod. Hay naman ni Sir Orlando. Murag nabala ka man ang iyang tingog nga nakigsulti nako kanina. Oh, Orlando? Ikaw na? Rolando, ikaw ba na sa ibabaw? Rolando? Ma'am. Salamat nga ikaw gid ay. Abi na ko dunay laing tao nga nakasunod ako dinhi. Ma'am, sorry nga. Wadain ko makaabot din eh. Aniguro lang ko nga ay makasunod na ako. Unsa may tuyo nimo? Bahin kini siya mong pamananon. Og ni Carlin. Nga naman di ay. Unsa man ang bahin kang Ichiro ug ni Carlin? Wa ka ba magduda nga doon na sila kasabutan? Kasabutan? Pananglit sa unsa? Nga sinula ni Sir Ichiro si Carlin? Aron pangitaon si Tio Fernan? Nganong nakasulti ka man ana? Tungod kinabatian ni Erning. O sa kay gayon ni Ana. Si Carlin. May kasulting hapon sa cellphone. Unsa? Sigurado ka? Nga hapon gud ang iyang kasulti? Si Erning ang nakasiguro ani. Pam Natsumi. Kasi diyang nanamilit si Carlin sa iyang gikasulti. Misulti man ni nga sayonara. Unsa? O sa may una-una ni mo, ma'am? Gusto ka? Dili tuod ka salikan ang lihok ni Carlin karon. Nausab siya. Iya nagig kong ati manunod maayo. Unya, ganahan siyang may bawo kung unsay akong gipati. Kung mo na, naniid siya ni mo.
ug posible ang imong amahan ug si Sir Ichiro ang iyang kasulti. Unsay plano mo? Ang atong kasal. Unsa? Nagunaw na gyapon ka sa atong kasal? Nalimot ka sa akong gisulti nimo. Nga ako ang muusab sa dagan sa imong kinabuhi. Ngan ana gyud mo mga dato no. Mabuhat ninyo bisan ang imposibleng mga butang. Kung gikinahanglan. Nindot man din ni Davita. Dagan bang magsuro-suro din eh? Way makaanhi din kung may pagtugot nako. Mao ba? Ganahan ko ining Davita. Malinaw na nga akong huna-huna din eh. Unsa? May mabag-ani ko din mo pundo kung laayan ko sa beach. Mularga na mo sa sunod semana, di ba? Limot ka? May mabagdili na ta maghisgot anang paglarga. Pero dili na nimo mapugnan. Ikaw ang mupugong ini, Rolando. Unsa? Huwag ka pagidi ay mutuo. Ma'am, sige na, lakaw na. Hingin lang ako nimo. Biya na din Kaya tinggal lagi pangita ka na ni Sir Ichiro. Uy, my cellphone is ringing. Wait a minute, ha? Wait lang, Jud, kay washing sa hands pa ko. Nara. Hello? Ay, sir. Yes, I am here. Oh, you are there? Okay. I will looking, Miss Natsumi. I am walking down the path na, sir. Looking, Miss Natsumi. Please call me again, sir, ha? Because I am running na, ha? You will call back na lang, ha? Okay, right here. I will wait, sir. Bye. Ma'am Natsumi! Ma'am! Where are you, ma'am? Sir Ichiro is calling for you! Mas gusto ko magpundo din ni Rolando. Ma'am, di na mahimo. Ergo ko gatagig problema. Dili mahimong matultulan ni Sir Ichiro kini dapita sa among beach. Promise, dili siya makatultol din eh. Ergo ko gatagig problema, ma'am. Nabalakan ako karon sa kahimtang ni Tio Fernan. Sorry kaayo ninyo, Rolando. Sorry nga nakahasol ko ninyo. Sagdi lang, magkakwarta kag dako ining imong pagtapang nako. Unaha ang pagsusi. Kung naibaw na ba si Papa ni mo bahin sa nimutangan ni Tio Fernan. Okay. Pero, mas dinalian ang atong kasal. Busa, mulakaw na ko. Makikita ko sa akong abogado. Bye, Rolando. Paabutan na lang ang akong tawag. Sa maning bayana. Lisod ba ni sa balibaran? Ma'am Natsumi! Ma'am! Where are you now? Ma'am! Hoy, Carlin! Oh, kabaw! Baw! Kada ko malong baba! Waka, kuya, we, kabasod na naglangaw yung baba, day? Sabada, ay! Come din na erding, uy. Nakita ba ni mo si Ma'am Natsumi? Kasi, hinahanap-hanap siya ni Sir Ichiro, eh. Tagalog pala ka, Bisaya baki. Sa? Tagalog ka. No, saan lang ganin mong Tagala, day? Nagalog ka na, ya? Practice ra ko, ay. Kay next week, doon ay nagpa-booking nga mga Tagalog din, hi. Mas mabuti na... Nagalisod na! Mabuti ang Tagalog ko pagdating na... Nagalisod na ka, day. Ay na lang, day. Galisod yun! Ngayon, Mabuti ngita mo na na Natsumi. Tagalog ko pagdating nila. Dating nila, day. Ang ngita mo ang Ma'am Natsumi, be? Kaya Ano man? nakita man si Sir Ichiro niya. Ha? Wa din si Ma'am Natsumi? Wa! Busa, ato siyang pangitaon. Hello, attorney. Gusto ko makikita nimo. Importante kayong akong tuyo nimo, attorney. Kinahanglan makasal ko sa labing panahon sa lalaking gusto na kong pakaslan. Ma'am Natsumi! Sige, attorney. Manawag ko kung padung ko diha. Bye. Ma'am! Ma'am! Mayo kay nena ka. Diin man taon ka, ma'am. Uy,
Nga di makamutubag sa mong cellphone. Dirito na ako manawag si Sir Ichiro. Unsa? Nanawag si Ichiro nimo? Unya, unsa may mo gisulti? Ako ginan nga missing ka. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!